Alang sa uban, ang santos nga Eucharistia daw wala lang kinibili. Apan alang natong mga Kristiyano ug alang natong mga Katoliko nga nagmatuohon nya kini matuod nga lawas ug dugo ni Kristo, kini hilabihan kabilihon. Mga igsoon, tingali inyo na nakita na usab ang usa ka viral kaayo nga video di na usa ka tawo buot mulungkab sa santos nga Eucharistia. Ato makita sa video nga giukab niya kini, gikuha ang cross niya padung niya ukbon ug sa kalit lang kini mihagba diha sa atubangan mismo sa gitawag nato og Santissimo Sacramento. Mga igsoon, dili lang kini makausa kay gayon siya nga hagba. Misuway kini siya og bangon ug nahagba pag-usab hantod niya kining maong tawo daw na poses. Usa kini ka pagpakita kung unsa kabalaan ang santos nga Eucharistia. Mga igsoon, mao magud ko ni ang pulong ni Kristo di sa San Juan 6:51. Si kinsa kato mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, siya makabaton sa kinabuhing dayon. Ang unod nga akong ihatag kaninyo, ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Mo na nga dili nato pwedeng pasipalaan ang santos nga Eucharistia mga igsoon. Kay ang santos nga Eucharistia sa kunang giingon lawas ug dugo ni Kristo kini. Mao man gani si San Pablo di sa unang Korinto 10:16 siya nag-ingon, dili ba sa matag kaon o sa matag ambit nato nining pan o sa matag inom nato nining bino, nakig-ambit man kita sa lawas ug dugo ni Kristo. Mga igsoon, dili kini basta-basta nga pan lamang o bino lamang, lawas kini ni Kristo. Busa ato kining hatagan og husto nga pagtagad. Kay mao man kini ang gibili ni Kristo mga igsoon. Buhatan ninyo kini aron sa paghandom kanako. San Lucas 22:19. Mao na nga sa sakto nga paagi ato gayud nga tahuron ang santos nga Eucharistia. Kita usab nga mga nagmatuohon Katoliko, kinahanglan nga dili kita mokalawat kung aduna kitay mortal sin. Ang atong buhaton mangumpisal una kita before ta nga modawat sa iyang lawas ug dugo. Kay sa unang Korinto 11:17 San Pablo nag-ingon, kinsa katoy mukaon sa pan o sa bino sa dili takos nga paagi, siya makasala batok sa lawas ug dugo ni Kristo. Mao na nga ang Eucharistia ato gayud nga hatagan og igong pagtagad. Mukaon ta niini kinahanglan hinlo kita, no, spiritually, walay mortal sin nganhi kanato mga igsuon. So hopefully mga igsuon nya ato pod praktison ang gitawag nato 1 hour fasting, no. Kung mo kalawat ta kinahanglan usa ka oras wala kitay gikaon any solid o any liquid mga igsuon. God bless.